Sa inisyal nga resulta sa rapid mass testing sa Mandaue City, adunay mga nagpositibo nga nakitaan og antibodies sa lawas. Maong ipaubos sila sa swab testing. Pagsuta kung nataptan bagayod sa COVID-19. Ani ang report ni Nico Sereno. Usa ang barangay sentro sa mga dapit nga gipahigayunan karong adlaw sa rapid mass testing. Daghang mga residente ang misanong sa imbitasyon ug mihatag og blood sample alang sa antibody test. Ikaunom ka adlaw karon sukad gilusad ang mass testing. Sa miaging mga adlaw, ang ubang barangay wala makaabot sa target nga at least 10% sa ilang kinatibuk-an nga populasyon ug representante unta sa matag sitio. Apan may pipila ka mga barangay nga sobra sa 100% ang target ug gikalipay kini sa syudad. Nindot ang atong turnout tungod pud sa ato ang information dissemination nga gibuhat nganhi sa atong mga barangay. Nya napoy ubang barangay nga naapod sila kanang gipanghatag nga pahalipay. Ang rapid test mo determinar sa IgG ug IgM sa usa ka tawo kung dunay bay infection ug antibody sa lawas. Sa inisyal nga resulta, sa kapin 1,500 nga na-test, dunay 19 nga positibo sa IgM buot pasabot anaa sa early stage sa infection. 43 ang positibo sa IgG o buot pasabot miagi o nakalabay na ang impeksyon. 19 sab ang positibo sa pulos IgG ug IgM nga sutaon pa ang gituuhan nga ongoing nga infection. Dili pa hinuon direkta nga masulti kung COVID-19 ba ang infection. Active infection of the virus. Whatever virus it is another coronavirus or the COVID-19. So mo nang kinahanglan gyud og swab to confirm nga COVID-19 virus pero naagyoy infection. Aron masiguro ang mga nagpositibo sa antibody test, ipaubos pa sila sa swab testing pagtino kung COVID-19 bagyod ang mitakboy. Mga balay nga na-quarantine area or ma-isolate sila or sa barangay units. Sa ilang swab, positive na gyud sila, ug di pwede na sa BIUs, mo na nang mubalhin na sila sa atong central facility. Naay mga results sa IgM positive nga ngadtos barangay nga COVID-free sa atong pagtan-aw karon sa PCR test. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.